katawa. Nagsugod ang tanan diha sa katawa, nibarog kag kalit uban sa kaanyag mong gidalit nga susamang buwak nga andam nang mosabwag sa iyang katahom ug mibalik. Ang imong mga mata sa pagtan-aw sa akong mga mata nga mura bag lumay nga sa ako aming sulti nga ampingan ka. Unya mitapad ang imong lingkuranan sa akong lingkuranan diha sa upat ka suok nga balay nga atong nailhan nga eskwelahan. Ug taga-adlaw na ko nimong tabian ug mga butang nga bisan unsa na lang. Taga-gabi sa cellphone magandi call gikan sa alas 10 hangtod sa alas 5. All night call ni Smart mo'y akong gamit hangtod mabuntag na ug maligo na para mo eskwela. Moabot sa eskwelahan nga lupig pang hubog kay mubarag ang agianan, mulinog ang dalan ug mutakilid ang mga lingkuranan. Tuod, gamay raman di ay kog tulog. Maong murag naga-zombie mode, pasanginlan pa jud ang linog. Hangtod sa miabot na jud, ang gipaabot kong hangtod sa kahangturan milanog kaysa imong pagsugot. Miabot ug milabay ang pila ka tuig unya miabot ang realidad nga tungod sa imong katawa, ikaw gihimo kong asawa.